Sus, may gani pre, kaya nakita kita. Oo, sa ito, pre. Eh, naagi ko'y tuyo ni mo, pre. Kay baw ko nga, akong tuyo ni mo, naagi ka ani. Ano sa na, pre? Ay, kanang, pawamas na kwarta niya, pre, bi. Oh, eh, na ako'y gamitan, pre ba? Ano sa mo, pre? Basta na ako'y gamitan, pre. Nakoy kwarta, pre. Nakoy kwarta dire, pre. Lisod man sa kayo mingon taguha ko, pre. Kay kumuha sa mo. Sakto gina, pre. Nakoy kwarta dire, pre. Gamiton nung gini ako, pre. Pila man ni, pre, pila man ni. 5,000 lagi ni, ibayad lagi na sa, abangan sa balay o bayad sa utang. Ay, sakto kayo ni, pre. Sakto kayo ni, pre. Ako lang sa ni Waman. Ibalik rin ako dayon. Ibayad na ako na. Pre, ay kabalaka kay ibalik rin na yun. Mubalik ako dayon, pila ni 5,000. 5,000. Tubuan ko ni sa kalibo. Sa kalibo kini 5,000. 6,000 na ni nagbalik nimo. Kaya ako'y gamitan ra pre nga para marilisan ko, nya ay karilisan ako. Balik ni ko nimo diri, kaya akong hatag nimo 6,000. Pre, okay raman og kanang kuan, pre, kanang bisag dili lang mo kanang tubuan ba? Gamiton mo ko na, pre. Ay kabalaka lagi pre. Balik ako dayon. Layo rang usa ka oras pre. Mga 40 minutos ana ra gyud. Layo rang usa ka oras. Balik ka? Balik ako dayon. Ay lakaw, diri ra. Dire ko balik ka dayon. Balik ako dayon. Ha? Sige kung tinuod mo ganin mo nga, kung tinuod mo ganin mo nga imong tubo ako sa kalibo, okay kay para na sa koy kuan panang pangkuan ba kanang kida ba? 6,000 lagi balik ka. Gamiton na ako, gamiton. Nya. Ya, dili lang ko malakaw dire. Lang ako, paabuta ko. I-release ra to dayon, ha? Sige. Sige, aris ako, pre. Balik na kayo, ha? Salamat, pre. Tit? Hoy, Tit! Nasaryo? Unsa? Nasaryo ba na na? Anong ngita makang saryo? Ang atong utang ba, nabaran ba nimo? Ang abangan ba? Nakatug man ko eh. Pagtarong titit ha, mapalayas yuta ni Ugma. Nga naman sa'yo ka pangitan saryo? Ako mo damgo. Nagamgo ka? Kulaan pa lang kong pikas? Sakit. Nagamgo ka? Wala kay sakit. Aw. Kunya, unsa man? Hoy, nabaran ba nimo ang atong utang? Di ba, saryo baghuman ng kwarta. Pagkayabag yun nimo in town, titit. Oy, gisuro ko tigag pabayag, ipahuwam nimo saryo? Sige, ingon siya, gamitonan ko niya ba niya? Ingon, ana, mao gini ko diri ko kay sa aya laglakaw diha kay balik ra ko dayon. Ano siya, balik dayon. Di ka butan, yabag yun ay kasugoon. Yabag yun kasugoon. Ipabayad nimo, ipahuwam nimong saryo. Mao gani ana man siya nga. Pamasok ko na pre kay ibalik ra ko dayon. Ingon siya, bisag ning kuan ba ning balik wa ko sa kitang tubo. Asa man tarong pangutok nimo, titit ha? Wapa jud na mahitabo, tit. Wapa jud na mahitabo nga manghuwam, tit. Muingon, tit. Mubalik dayon. Ha? Tanawa. Di ba nabuntagan ka? Yang ibalik ka saryo. Ano ba na may tabo day? Kabayod ni Mong. Apa man ka mabutan tiguan naman ka, oy. Ugma, palayas tos abangan kay wan bayran nimo utong utang. Tian nimo pagkaban na titit, oy. Ingon sa balik dayon ko. Wa pa lagi na mahitabo. Ha? Kung saan man nahitabo, be? Napa day? Napa din ang utang? Nya moingon, ibalik dayon. Bikin sa man hitabo na, kinsa man. Sus, noo ko nimo titit. Wala pa may tabo na day.